Sige, paminaw mo, nong, manang. Dear Nay, Tay! Wala na ko'y kwarta diri. Padali na ko ninyo kwarta. Kaya wala ko'y pampalit og bugas ug sudan. Sialan ba imong anak? Kaisog ba kayo? Wala may batasan na abot sa Manila. Tita! Kumusta na may mong anak na? Wala naman pala dalag. Sulat! O gani no, nagpaabot ta sa iyang sulat. Wa man maabot. Nablakang gud ko! Eh, ila lang sa ka buwan sa Manila. Wala na may kuan sa tuwa. Wala sa allowance. O gani no, nabalakan ako ba sinahotdan na tuog allowance niya. Ah, sige, Lita. Mulakaw sa ko sa uma. Ako sa itong ipa tulak tong karabaw. Hala, paglungag na piniud to ha. Kaya di ako maniud to ron. Ayo! Ayo! Pasyalan man ato dong. Unsa man na? Si Mark nga katong sa Manila, imong anak, di ba? Nagpadalag sulat. Muna yung problema dong. Adi mo yung kabasahan na dong. Ah, sulod sa dong, sulod sa. Nagpadalag, sulod yung mga anak ikag Manila. Eh, sulod dong, sulod dong. Ah, Nay, nagpadala sulat si Mark. Gikan Manila. May kabalo na mabasa dong. Aprobahin na basa dong. Sige, paminaw mo, nong, manang. Dear Nay, Tay! Wala na ko'y kwarta diri. Padali na ko ninyo kwarta. Kaya wala ko'y pampalit og bugas ug sudan. Sialan ba imong anak? Kaisog ba kayo? Wala may batasan na abot sa Manila. Di, wapo na yung mga ayaw mo pa'y masuko. Mo pa'y mangayo, mo pa'y mga suko-suko. Di na mahimo, di na mahimo. Dito magpadala. Sa manong, Nay. Ako pa ni padag basa. Kaya na ba man siya sumpay diri? Ngayon dong. Oh, ay na dong, ay na, ay na. Inahayop na naman na iyang sulat. Sige nong, oh, Nay. Muadto na ko, Nay. A few moments Ayo. Ayo. Tita, ay tao na kayo, ato ah. Kinsa ka nga? Ayo. Manong, manang. Ina, Unsa may ato dong? Si Mark, nasa gipadala nga sulat gikan sa Manila para sa inyo ha. Oy dong, di man mo kabalo mo basa na. Adili ni sulod dong, kuprobahin mig basa na. Sige manang, musulod ko manang, manong. Dong, pabay basa dong, hindi mi kabasa na dong. Manong, manang. Aminaw mo, kaya akong basahon ang sulat ni Mark gikan sa Manila. Sige. Manong ha, manang, paminaw mo. Sige. Dear Nay and Tay. Padali ko kwarta dinhi sa Manila kay wala na ko'y allowance diri. Wala ko'y magamit. Unta, inyo akong padalaan karon dayon kay wala na gyud ko'y malungag dinhi. Imong anak, si Mark. Kana mo'y anak, mangayo gani magpakaluoy. Kana may anak. Kay luoy gyud. Padali to lita.